Nglakaw tan duha. Dahil na ako rin magsakay. Pwede na kadi mangilo na. Malibang kayo makatubo na. Good morning. Balik tarong sikad kay taod-taod datang naka-bike ato taron og datag sa balilihan nya balik din si Katuna. so more mong ruta ra do ora. Muna ni ang para datag nga kasada. Muna gitawag og kantampid. Muna ni subida-subida. Part aning kantambid. Pato. Pas-pasa ito ka din usa ay. Unguat. Patag na. Puna lagi po yung mga tukaron sa unahan. Teka, lausa. Agak sa tamang god. Ay bugsa. Naog. Naog. Ngek. Nglakaw tan duha. Abayan ka no. Nagko bato ani. Tukaron bugadyo. Hadlok. Manong bali pug maglakaw. Hay. Ubanan mo bukan ho. Ha? Dahil na ako rin magsakay. Go. Sa duha yung timo eh. Namin kong batugod madargo po nagkugihan pero para hindi tamon sa lakaw ra. Go. Muna eh. May gwapo nga silunganan ani oh. Ini Carabao Spa. Anita mo himudlay ining tunaan kay landong kay na mga kahoy nga bangkaw ba lami kadto silungan kay landong. So di pa ni lubog lami ay liguan. La. Yeah, horse. Tekan kadung bayabas ng lugar. Pati bayabas yan. Inom bayabas oh. Inumdum kayong lugar sa una sa elementary pa may ani misig pangog bayabas. Tekan kadung bayabas ano. Dili mo sige pamayabas. Di mo sud klase ba. Lajo kadyo og baktasan. Kuaring lugar yo. Dah. Le. Dah. Okay. Kaon kayo maka-bright na. Pwede na kadi mangilo na. Malibang kayo makatubo na. Ya, tumba ka. May naka-pisikay nga ni nga lugar og bike kay bahalag mo tugdan. Dili mo pud init. Karon yung mubo. Ala. Kusgana ka. Datag Elementary School, Datag Sur. Muna yung eskwelahan og Datag Elementary. Ligsin ng tubig. Whoop. Dalagitom na ang kalangitan oh. Baga kadudagom. Di na tayo mato og laing baryo kay jag mabtan daguan. Mura do tag hinamuyang tamsi ani. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw og hayaw kalimot sa mag-subscribe. Og God bless.